Una, ang presidente may announce nga, hingangyo siya ba nga, kuan da kanang bagong Pilipino, bayad tag buhis. Kanang mubayad kita with all honesty, mubayad ta sa tong buhis kay bagong Pilipino. Matabang na nimo. Kinsa may maka-feel ka kag bagong Pilipino, kana bang ma-inspired ka ba? Look, what happened, this is too late ba? Karon pa sila magunahuna og unsay buhaton kay na may gira. Unya, we always talk about food security. Farm to market roads. Mao na sakto, farm to market roads. Kanilang daghang yung farm to market roads supposed to be, pero ug imo nang subayon mga higala, ang kwarta ray migawa sa hurot og kawat. Wa pa gani na matuki ha. Ang main topic sa graph ng corruption is flood control projects anomaly. Wa pa man na matuki ang anomaly pod sa farm to market roads. Kawaton manggod ug di pa lang kawaton. Asinso na kayong Pilipinas oy. Kawaton man. Una ang mga tao, mabi na ang mga dagkog bayranan sa buhis, ma-discourage good. Nganong mubayad magkagbuhis, ikaw nag-finance sa luho nga pagpuyo sa mga anaa sa gobyerno nga mga kawatan. Una, ang presidente may announce nga, hingangyo siya ba nga, kuan da kanang bagong Pilipino, bayad tag buhis. Kanang mubayad kita with all honesty, mubayad ta sa tong buhis kay bagong Pilipino. Matabang na nimo. Kinsa may maka-feel ka kag bagong Pilipino, kana bang ma-inspired ka ba? Look, what happened in Thailand back in 1997 mga higala, dito magsugod ng Asian economic meltdown, sa itong gitawag Asian economic crisis. Dito mo sa Thailand. Ang mga adunahan dito dong, nagida silang alahas dong. Mga bulawan nga alahas ba? Silver and gold. Ilang gidonate sa gobyerno, kanang, of course, wag ko na effect actually, kanang, kung doon naman ugaling gamay ra kayo. Pero makita nimo ang energy sa mga tao ba nga mulaban sa ilang nasod ba? Aron mahunong tong kabuang ni George Soros na mo nakaingon nga kuan kanang milukapa ang ekonomiya sa Asia dito sa Thailand. Unya, di man gito epektibo katong mga, pero at least makita nimo ang mga tao ba nga milaban gid sa gobyerno nila ba. Unya, ang gobyerno nang huwag mo kwarta. Na may standby funds ang World Bank alang sa mga nasod. Ilang giutang ang reserba para nila, ilang they avail themselves of the funds from World Bank, utang. Ang katong mga na disenfranchised nga mga empleyado sa private sector, gi-accommodate sa gobyerno, giunsa pag-accommodate, nagtukod sila mga daan road networks. Samtang ongoing ang pagtukod sa road networks, ilang pasabot ngadto sa mga would-be investors nga kanang inyong factory pinalitan. Example lang, Honda. Adto na ibutang sa kuan kanang ang Bugo ug nadiri pa sa ato adto pong pagtukod og factory sa Bugo. Kay ang daan padong dito hamis kaayo, yung mahumanitan ng proyekto niya, dili layo ang biyahe padung sa Pantalan o padung sa airport. Mao na ilang gihimo. So, dito magsugod ang economic meltdown, pero nakalingkawas po sila.
naka-recover sila. Ang mga way trabaho, nangatangtang sa trabaho sa private sector, piko pala. Kadto mga manager nga kanang way hanaw sa kanang mga carpentry ba nga mga trabaho, di kay ba mumasag minto nga piko pala lang. So una ga kurbata kurbata pero pagka sunod law mga nagapiko pala na pero naay income gi-absorb sa gobyerno, so naka-recover sila. Kita katong panahon ni Ramos nga gi-dani na to ang General Motors, mubutang og planta diri sa ato, gi-describe to nga the big fish that got away. Isda ba nga nakabuhi? Dakmong isda nakabuhi sa wa man mo anhi for one reason. Ang atong infrastructure is kay kuan man kuno na kanang there is always kuan ba kanang ups and downs sa ekonomiya. Given na siya, dili sa tanang higayon nga sutoy lang ka, sige kang saka, mukanaog na. Matag karon og niya, na i-downturn ba. So, anticipated na siya, na it's bound to happen. So, pangandaman na niya, mangandam ka niya na. So, kanang 4 pillars, 5 pillars of development, mo na trabaho sa gobyerno. Mutubo ang nasod niya na. Gisuwaya na panahon ni Cory Aquino mga higala katong mi buhi o kwarta ang national government aron madasig ang ekonomiya na to. Ang gigamit nila itong term, I can't recall, may numdum ra ko anak karon taon. Anyway, ang gihimo nila, mga daan gyapon, sama ang Trans Central Highway, kanang gikan sa Busay padung dito sa Balamban, beneficiary na ito dong. Diya magsugod, wa matiwas, pero at least nasugdan ba. Nga, mibuhi o kwarta ang gobyerno, una ang patrabahoon mga tao. Na mga contractors gyapon pero a condition nga ang imong i-empleyo mga way trabaho nga mga butante. Ang imo lang kwaon nga empleyado sa imong construction company kana rang mga dagkog ranggo nga importante kayo mga engineers, no? Pero kanang piko pala, sina lang mga tao na sa yanong lungsuranon patrabahoon diha. O epektibo to siya. Mga ingonana bang pamaagi ba mga higala nga nagpakita nga dunay plano ang gobyerno, dunay pamaagi, dili lang panahon sa krisis, kundi bisag normal ang panahon, na ay ongoing policy, ongoing whatever it is, nga mo redown sa benefit nga to sa katawhan. Ang problema lagi din sa ato, una sa tanan, kanang mga policy sa kauluhan, national government, centralized man. So inigtingog ka na nga dagog ranggo sa Manila mo na itong buhaton at tibuok Pilipinas mo sunod niya na. Unya, kinsa man ang mga tawhana. Mao ba yun na kinamayhang laki din sa ato? Are they really the best and the brightest? Ang tubag dili, political accommodation. Not based on merit, mga higala.
ang mga nasod nga asinso merit based gyud. So sa China for instance, kana mga dagkog ranggo nga politiko nila dong majority are engineers. Kita ka sa infrastructure sa China, amazing. Wa man ko kaadto na dito, nakaadto ko sa China kas-araman unya. Ongoing ang kuan nila adto, construction. Murag gyud kag tuwa sa Jinsan ba katong pag-boom bitaw sa Jinsan. Bisag asa ka mulingi nay gatukod og building unya. Saba kayo ba nay kana bang martilyo ana dukdok saba na unya magdungan bitaw kay alas 8 gus buntag hangtod gabi saba ba. Pupareha sa Jinsan pero ang Jinsan smaller scale lang. Dito sa China dagko kanang bitang jackhammer man ano kanang ilungag tududududud sus bigasa ka mulingi na iga lungag sa kasada dito bra nga kanal unya ang akong amigo after 2 years nakabalik siya dito na may kamera ang mga cellphone iyang gibidyohan dong sa tanawa ra gud bay katong baktas-baktasan dito sa China. Tana gabihan na dinang ko na kanang katong gitukod nga bildo na dong. Because the people in the government are qualified. Kanang ilang pamaagi for instance. Kanabang duol ratanan militan ang imong negosyo, paghimog sapatos. So, unsa may mga components paghimog sapatos? Nara na sa surrounding po dong. Mo na ilang zoning style. So, dili na mo biyag layo ba kay aron mamalit o unsay paliton nga isagol sa paghimog sapatos. Nara sa duol. So ang ilang transportation cost is cheaper, way cheaper. Ngano tungod kay giplano ni ang mga gaplano puro maantigo. Dili sa ato dili ni kung nanaway ko sa mga abogado ba pero mao man ay naadagan kayo sa gobyerno. Abogado. Matabang na nimo. Ug si Choy Toralba pa aning Choy Toralba yung sa kanang mga abogado nga konsultan sa mga politiko mao nay pultahan sa kusina. Na may pultahan nigsuon nimo subay. To po'y pultahan dito nga sa luyo sa kusina nga makagawas ka. Panalitan na maningil nimo dong. Adto ka musibat sa pultahan sa kusina. Di ka makitaan sa naningil nga di mo agi sa pultahan sa tubangan sa imong balay. Muna yung trabaho ng mga konsultan, yung pangawat ang mga politiko. Maghimo na pultahan sa kusina ka na mga konsultan sa pagsibat ba, sa pag-ikyas ka, dito mabulyaso ni nangawat na ta. Mao na. Sa una pa ni, naka-istorya ko sa Dakogranggo sa NEDA mga igala, National Economic Development Administration. NEDA. Kanang NEDA, kung magkuwang silang empleyado, magbaybaw na sila sa mga top universities. Din sa San Carlos, kanang litan graduating class of 2026 sa kinini ang business administration, commerce. Nanay kuan dito kanang nasa bulletin board kanang wanted ba? Mag-wanted na sila sa mga top universities dong. Mo-offer sila trabaho. Classified ads ba? Sa eskwelahan mismo. So katong mga dagkog grado mga manglaki nga mga estudyante makatrabaho to dayon ug makapasar sa ilang requirements, no? In other words, ang staffing sa NEDA
qualified ang mga narabaho di adong. Mantigo gyud. Ang problema kay ilitan na maghimo sila plano, study, well research. Mana, gibutang nagfolder. Asa man ipada adto ni sa Committee on whatever. Kanang mga membro sa kuang kita kanang energy, for example, tagaan na kopya, tugaan na nila kopya sa ilang well-researched nga study. Adto na padong sa basurahan. Dinhi sa Cebu, katong akong tigas sa una, pa tong pandemic, si brother, nga Antonio dong, katong pariner bitaw nga guest na ko nga, na sila publication sa University of San Carlos Technological Center, sa College of Fine Arts and Architecture, masiguro to. Di combine naman na ron ang ilang na sila mga gitunan ko sa mga estudyante ba kanang unsaon pag solve ang traffic congestion sa Metro Cebu. Ang ilang gi-propose gamiton ng mga ari sa dagat agi. Na sila drawing sa kanang lansa, mura og pascrap ba nga drawing. Komportable kayo sa mga pasahero. Unya, maghimog mga gagmayng pantalan para dungguan lang ana. Aron anak makanaog to mga pasahero. Sa ato pa din naman nakay ning mga bus. Ari na sa dagat magagi. Dunggo lang dayon diri sa kuan. I mean, duol na lang, solution to the problem, traffic congestion problem. Gipanghatag na nila sa LGU dong. Why at no cost, ha? Unsa may nahitabo? Ambot gilabay lang siguro sa basurahan sa mga kagwang kay ang kaning ato mga bida, mga higala ambot mga local government. Pasaylo ako daghan pa ko amigo dia. Kanang ato mga local government officials, wa na laing obsession sa pagdaog sunod election. Una gasalig na sila sa ira, gasalig na sila sa kanang kurakot sa ilang congressman. Way sariling plano kung saan pag-generate og income nga sila-sila lang. Katong sa una, dito sa katong whale watching, dolphins, whale watching na promotion sa Bae City. Ang ilang gihimo dito, ambot og sige pa ba na ron? Combination to siya kanang partnership sa private o sa government mga higala, private sector o government. Na sila yung mga lansa nga gi-operate, masakay ang mga pasahero dito, mag-atang og pangitaon nila itong dolphins ba? Mga kuan kalansa dong, mga pito masiguro ito kalansa. Mubuk lang ka dito niya, pila mo kabuok, magda sila pagkaon, sila yung muluto. Ang tripulante, sila yung kumpra sa inyong pagkaon, sila yung muluto. Order lang ka ba? May dalon, pagdago sa case beer, palitan po kag beer ito. Imo nang bayran balik na nimo. Ang tumusa kanang Tanyon Strait man na. Lawig mo dito, samtang nangita sila sa kuan, da sila teleskopyo, ngita ag asa tong mga dolphins. Nana gani makakita, mu radio dayon sila sa ubang lansa nga diri dapit. So ang ubang lansa nga layo sa nakakita, magsirit dito mo apa sa katong lansa nga nakakita dong. So kami sa lansa,
Wa may gihimo dito. Ay, question ka na may beer. Sige ko gubog-gubog dito ba? Inaminaw na duha sa bata pa man si Maxi o si Flexiboy ito. Pagtanaw na ko, Daplins by Bayon, dito na ka ambak-ambak nga dolphins. Pero tanaw ko sa kuan. Dong, mabasa ni mo ang sa tindahan sa kuan kanini ang malabuyok. Tanaw ka ba? Nga nung abot mo tagbayas nga, maura man ni muagi magyapon ang dolphins din ng dapita. Initiative ba sa local government officials ba? Ang dinis ato, wa agyod lagi, bida, butlang, nagala. Dagan magmahimo ba? Nasa, Karnasa, Islas Karnasa, 86% ana ang gipanag-iyana ni Sir Lito. Bidago, pirmi min dito sa una. Ingon siya. Magdawig paan daan dong, mamalit may paan. Initol lang namo dito ba? Ano bang, sana, microwave na, no? Kayo may biligyan paan dito. Ang paan gikan man sa daan bantayan. So, magbawon may dagpan. Bahaw ginang paan ng dalhon dito kuno na. Siyempre, ha? Hindi kaugma na, bahaw naman na. Pero ingon siya daw nga, pila ka buwan gikan karon, di na ta mangaon og paan nga bahaw. Ano man, sir? Simple kayo dong. Ang isla iyang pag-iagdan sa tunga. Naman siya kaugalingon nga kanabang caterpillar bitaw nga mo kuan mo bato. Makina. Iyang gahimo siya daan dito dong. Tabok dito sa kanang daghang tao kapuyo ba. Iyang gipili ang katong mga kay ang kuan dito upat ka lugar man dito ang punsisok ng mga tao, sitio ba? Kanang magagad sa hangin ay namuyo nga safety sila panahon sa amihan. Na lugar nga safety sila panahon sa bagat, ana, mao na ang mga fishing villages dito. So, yan ang butangan ragdan. Dili gani circumferential, usara kada ni mitadla sa isla, tabok pikas. Tinuod ko iyam sang ginang magtukod na kag bikiri ron, buhi na imong bikiri kay ang namuyo ning islaan ng palit nimo. Di naman mo tabok dito sa Dabantayan. Na gahabal-habal dito dong, malitong motor kay na may kagian. So ang gatukod og bikiri hay kayo siya. Gihatagag info ba nga pagtukod og bikiri kay kasapi kada. True enough. Kanang mga ingon-anang butangan, imo lang nang i-magnify micro man na nga level, i-macro na nimo nga level if you are in the government. Makakita ka sa resulta. Kaning klake sa gobernador turon, gadanghag lang bida. Wag yun. Pag-abot sa krisis, sama karon. Mangumpra ko ng tagbugas aron. I-implement ha. More imports, unya price cap. Sa ato pa, dili ka makapatuyang o pasaka sa presyo sa imong bugas. Ibaligya ni mong brato. Suwayan na nila, pakyas na siya mga higala. Nangasuko ang mga rice traders niya na. And the fact is, mangumpra ta sa gawas. Pero, paistorya ha, food security. Sige lang istorya ang food security ka. Bida, mao na nga mukot lagi ko ni aning Congressman Tony Cuenco aron mahuman ni programa ha. Makadungog si Tony Cuenco aning istorya ba nga giatay na lang. Wala tayo panahon mga higal. Wala tayo panahon mga higala. Daghang salamat sa inyong pagsunod kanunay sa atong mga tulumanon. Ampo na lang kita. Makasugakod ta ning pagsuway nga atong nagian karon. Uban sa